Are you ready? Maayong buntag, kini ang programang binisaya nga gitawag og Himamat Pilipinas. Ang word nga himamat gikan sa Kabisayaan sa Cebu, buot pasabot encounter. Ang pakipaghimamat sa atong isig katawo, usa kini kapamaagi aron atong masayran ang iyang mga kasinatian sa kinabuhi, mga kasinatian nga makalamdag sa atong hunahuna, makahatag og kadasig inspirasyon sa pagpadayon, sa pagpaningkamot sa adlaw-adlaw nga pagpanginabuhi. Ang among pakipaghimamat walay pagpili, negosyante man o dili negosyante, professional man o dili, bata or tigulang, mga trabahante, bisan sa mga tao nga pinakaubos sa panglantaw sa uban, amo nang hatagan og pagtagad sa pakighimamat kung unsa ang tinuod niyang kasinatian aron mahimong sumbanan sa uban, labi na jud sa mga taong nawad-an og paglaom sa kinabuhi. Unta pinaagi aning Himamat Pilipinas makahatag migdungag idea sa inyong mga pagpaningkamot. Gusto ba kag ingon ani nga mga video? Gusto ba ka nga makipaghimamat uban namo? Palihog kog comment diha sa ubos, follow this page, like and share our videos, subscribe sa ato ang YouTube channel para updated ka sa sunod natong mga upload. Kini ang programang binisaya nga anda makipaghimamat kaninyo anig abot sa takna.